Apollo Habagatandos. First battle karon kay Berna nakaroon sa Azul Tuslubua. Ayaw lang sa Tanabay. Yeah. Big shoutout sa atong venue no. Permi Azul Tuslubua ni Busiko na salamat sa tanan na diri karon. Big shoutouts po din ni Bulls Bay ganiha pa ni diri hayag pang hayag pang Azul mo pa sila nga plane nang si Boss diri. Yeah, shoutouts po si ni Nox sa Europe po siya sakto lang ba. Happy birthday ni DJ ECQ. Sa akong wala, gikan opon lapu-lapo. Wala nas para ni Nox. Kay inyuhang mga agido layo ra kay tanan. Magpaatik-atik unya na ay gisaligan murag sikin sa kung muas tangga hindi malupigan ay maudi ay nihasik. Imbiga tayo salamat Rapolo. Sound to gikan Toledo. Make some noise for Balls. Katagap taman na pud na kusugad sa una. Daghan na mo na ko ni hate. Ang ako ra ang magpabilit kay maoy ako. Bahili nagpamin Bumili sa Pivilya Clothing, Armor of the Gods, Abilidaran, Mulawan House. Yeah, shoutout sa Bilidaran nilang Iljon sa Pivilya Clothing day kasadpan. Malagwentos, daw si Nox pili niya una. Yo, minatan nyo ba? Non-tournament battle. Enjoy na ta. First round, Nox. Yo, October 21, 2024. Si Sir Leo, kalit lang ko magitawagan. Battle na ko semis kontra taga BSK. Yan ako, sige boss. Salamat anidaan, pero kalit lang ilisa ni Sir akong ka-rival. Hinungdan nga akong gigils magsuwat kay makuhaan niya. Ikaw may gipuli atong siya'y. Dopoys karon ikaw na lang akong pagkauwawan yung round 1 game. What up, Bulls? Usay pamati nagipabattle kag Rapolo. Excited ka ba man? Tung gichatan siya ni Jan Leo, grabe lipayas kanahan, gipanabi pagyudstanan, nakisyo maka tungtong na daw siya big stage. Pero para mo taga mo gipasulbong raning bola para lang mapalakan maunang Bulls. Ayaw sige palabi sa gara. Kaya na si Jan Leo, di untaan niya pasudlon dari sa Rapolo, kundi pala mo parehag dagway ni tata. Kaya wa, mo na niyo gipuli ni sa Boss. Abi ko magimong giilis kay mas fighter pa o grabe. Ginahan naman yung mga tattoo artist nga, di. Boss, may pag si Miles Loloy, gipaatbang ni Moani. Kaya daghan yung maanggel ako, oo. Ako ngipon, mga bate nga lahi sa mga pasa ko nga bate. Lo, sige, hisgot na naungas. Kaya kung di tungodan lang ang mga info, wala naman po yun kay laing nindot pang masuwat. Pero ako, di na ako para manguha pa og info ba mo. Para lang sa judges makascore. Igurati kang sipa-sipaan diri Balls na mura ba og gasakir nga naon ra nako pag reach ang akong goal ug kahibaw mo mga tol. Ug say pangalan ning buang sa Facebook. Balls regular. Ingana nga pangalan niya tanaw ka og galingong technical. Pues karon kay giatbangan na kag naay Balls gyud literal. Lahos dir og kamang sa kada hapos mo critical di lang baon sa lirikal ay makaon pa literal sakto ang Balls kay regular pag islarangan kay di pa manggo di special. Di pa manggo di special mo na sige imuha na pong rounds oy. Pasikatin na sila sa mga wak di mga obra. Og ginahala ko ang makahibaw ka Balls nga dire sa Rapolo na ba kay chance mo daog. Kundi ako imo ang kontra. Yo, game na! Round 1, Balls. Bolo na akong pangalan, dili na Balls. Sayop na Leo. Pero game! MC na po, nga gikan Sprout. Produkto ni Bulong. Pastilaw ni ron sa akong kahout, sa akong kinumo ni Mabuhong. Karon ang bulo gipakaut. Git na ko sa iyang tumong nga ako iyang gipakaut para ibalik ang lubong. Bulo, couch, sprout, lubong. Git na ninyo matik. Diri kas bulo gipalubong para mo improve ka og balik. Kaysa kuno ang masubog kay daghan og gipagsampulan. Bis maluwa na rong unod mga nasud sa imong tutunlan kay gikautan og lalom. Hantod masud kas gikalutan wala mo makita ang luod karong silo kay gitabunan. Pero sure di ba lupig? Magpatuyang nigpasagad nga ako kay taga-bukid karon pa nakalugsong sa patag. Pero make sense, iya kong gipa back to lowest para musubra pang kagigil, iya kong gipalugsong ikas bukid para lang ka makalibil. Ibulo ka ning bataa, kung kahibaw mo aning piste. I-review ninyo ang brigana katong duwa nila ni CD. Kikipangutanan niya CD. Grabe daw kabulok. Pataka daw sabot kinangutana sa kumustang hip-hop scene ang gitubag daw wa pay buslot ang atop. Scene, atop. Bugo ka! Awa sa siki ni mong patama wa nakakabaw si sakto sayop. Ang ipangutanan niyang CD kay hip-hop scene. Scene! Kalihukan!
Anong naabot daw sa atok? Sige kag blame anang pahong niya imong hapak pinahong brad. Na-aware kas iyang sayop niya imong gama kay sayop sad kay sin sa kalihukan. Boy ay kog libuga bullshit ka. Eksena ng sino yang kalihukan movement na. Nga karon, kahibaw na kag unsa ka uplok. Wa man nimo tarunga pag kunsta gud awa nakita anon kag buslot. Maong nako din ni magsilbi. Kung namasin na rin sa taghap, layo or tas tinuod para nako dito match up kung kahibaw kas tumong ni Leo nga nung na-appeal ka nga line up, duha pa kong finals dito sa Toledo kay hatag ra ka pang warm up. Ganto, Nox. Yo, gamit og reference ka bulo. Kasi pagtuon mo madako na nga sa iwar. Uy, buang gigamit na nga ibar. Grabe sa buang niya mo pag sinuka nga tabunan, sinuka daw tabunan. Pwis karon ka mabaon. Muhisgot kag sinuka niya ikaw ray mo kaon. Buang-buang. Yo round to game. Yakbangan ko taga Toledo. Na kung mo battle grabe daw kapabida. Nya di na ko angay magkumpiyansa ning tunto. Kay lagi how daw ni sa ila og nakabattle sa daw ni Idris Rapulo. Si Jan Leo pa mismo ni hatag na ko ana nga balita. Mong wa ko'y mahimo kun tanawo na mga past battles ni Mos Rapulo. Grabe. Natagba ko pangita. O real talk. Wala gi-upload ni Jan Leo yung battle tungod sa kawak sa kanahan. Kaya gawa sa kabugo, puros rahangin, nagipang bit-bit na mga rounds mong nilutaw ang kagaan, karon makahibaw, nakastanan. Kung unsay rason nga nung imong video, wala gi-upload sa mahan. Di man ko daw kuno pang up imong performance sa nga video, mo nang gi-download na lang. Kaya wakay bout ako amaw. Sa 90 seconds pa per round, kaya wakoy lines rong walanganin. Ug saktong na-bulls, yung kaagaw, kaya tibuok, ni mga round, kargado manughangin. Mga ako nalay bahala ni boss. And I promise, he won't go far. Maglisod na sa pag-ikyas ni Ambuls. Karong gipahandle na sa point guard. Kay mauna din ni pambato sa Toledo. Pues kaning barok di kapalag. Samot kay di anad. Ako daot ra kong barok. Pero kung makadapog kay makatug ka sa lapag. Samot nag-isagad. Ay sus mahog yung kas bangag. Unag tuyok na sa Bulls. Ang kada rounds mo nang pasok yun kada shot. Muna pasok yun kada shot kay. Muna pasok yun kada shot kay. Usara kong masulti ni mo bay. Layo ra kay tagap sa sasuwat di pa kumukugi. Di ko mahadlok ni mo yamaw even though you got the balls kay diri sa battle rap. Usara ka kapusi. Time. Ganto, balls. Dili balls dapat bulo. Ganto, bulo. Dili balls dapat bulo. Akong pangans poster nga na make. Wala na lang na ako gipa-outro kay hasol nang ipa-remake pero bisag bisag sayop mura sag sakto. Mura man pudmog naka-guess kay bisag mabuos man o bulo diri ni madaros mas hait. Kay lahirata pagkahasa. Wa ko'y linya nga gipugos. Wala magtipid sa gama sa kuang tansi ko gahulos. Nya lawom daw og luwa. Pero di ko madasi mong kabugos. Lawom man day kag luwa dapat pangani mo nukos. Nukos. Mao nay dapat di sa ingon nga nagpataka. Di na nimo ikalimod boy, imong ipon na pay ata. Maong. Ang consequence ni Humul's lalom ko naman na. O ang coincidence na inukos sa tungod nagpatara. Maong nag-concentrate, ga-focus nga mapalak ni sa duwa. Sa tong na-reference sa nukos kay Bruce Black imong luwa. Nga sa battle rap daw kay gutom. Pues, sa kung kumo ni makatila, body parts kay mabuhong gikan sliog hantos budiga, lower shot ka mabusog ug mapusod sa kada tira nya body shot aning gutom aron masudlan ang budiga. Time na oy. Last round, Nox. Urada ko og nukos. Mo gisulti ani punyeta. Kung ako'y nukos ni Rapulo, ikaw may nakasud ring pugita. Buang. Yung round 3 game. Yo boss pangutana. Di ba tattoo artist man ka? Unsay rason nga nung lisod kag battle rap? Wa lang. Gusto lang nimong suwayan. Namasin ka nga maka-gain diri og fame ug sa respeto kay mauwanan hoy di ka welcome diri sir. Ayaw na lang pangandoy nga diri taas pa kag mapuntahan di man gani nimo mabarugan imong pagka-tattoo artist nga mangita na noon kag laing nga suwatan. Malaing kasuwatan kayo daghan ang mga tattoo artist nga nakaapilani nga duwa.
Mo na kaning beach, gustong mo apas. Gusto na dayong manggulang sa battle rap, bisag ang lips na apay gatas. Karon ma-ex na kay gitagak, makwits ni ron ang kids sa guay gibayad. Kay unsa may pulusan ng kanindot si mong handwriting kung sa skin ra na malapat. Pero waoy, kapoy lang kay kasuwatan tong wala na pangani mo nga balls. Kaysa kadagyag pwedeng i-angle si mong antol sa kung utok na nag-shuffle pero may gani na dara na kung solve o shuffle sa balls, solve. Balls angka. Pero basig mo yun. Nag-issue ang solve na ko wrong spelling. Sige sa imuhang rounds na i-rebat. Pero sigurado alang footballs nga naa kay malipat. No need na akong mugamit pa og sakto nga spell in this game. Kay wa man sad kay abilidad. Kay usa nakakapalpak na dato artist. Nga gustong makaabot sa top list pero sa pagtisting nabigo. Muna nga ending niliko tungod sa kliyenteng giigo. Kay one time na ay nagpatato niya og dragon niya. Ang gigamit niyang dagon kay katong pag-inject sa iro. Kay ikaw tong klasis tattoo artist nga lami kayo bulihon. Pung pas gitatuan nimo boss lami daw kay kang dinabuhion. Kay simple ra daw kuno kayo iyang ginahan nga design. Ya di pa gyud nimo kayang drawingon. Ginahan ra man ta siya magpatato nimo og Dragon Balls nga gitato nimo Doraemon. Gitato nimo Doraemon mo nang kung sa pagkatato artist lang ang topic. Aminado kong pabor ka nako, Brad. Oo lamang ka nako sa sinuwatay na sa panit pero di sa battle rap. Tay. Nasaan Bolo? Grabe kay kag istorya dong pataka ra ka. Nakasuna ning tattoo artist do sawa pa ka. Pero game na. Gi-review na ko inyong battle ni MB. Grabe sa baas imong kontra. Kung si MB alingog-ngog kaning buang pataka rag istorya. Kay kung pasabog daw istoryaan si MB behind na. Kay di ra daw Nox iyang naabdan kundi nuclear na. Sus in town. Nuclear sa nuclear. Kadako ni mga pakyo. Akong na-heard sa kids ER unsay na-heard nako sa bat bro. Liman kag clear kay clear pero mas clear nga wa kay IQ may pag nag-reference ka og real into real na pag value. Maaw sigurado na ning guba ug nako ni makig-competition. Sigurado po tata sa nagama nga composition. Puro solido ang buga, pangwasak nig preparation, bit-bit na ako pang guba, murabag ga demolition. Pero aon tagkapalag, makita din yung difference. Ako ang rounds pang badibag, manipak ang pagkabis, patag kinumo mo talab, malapakyaw ang pang-offense, kinumo gipadayag, punchlines gi manifest. Pero kung gibabuan na ka nako, pis ako mismo ang mubabag. Imong bangka kay masangko, murag nadunggo ka sa patag. Pero kung mabawra ning ako, pis ayaw na ako og pasagad. Kay og hunas ra ning ako, pis diri ka na ako masangad. Akong preparation gi palawm, pambitiranog linya. Bisag siya giton tanan round, diri na ako enka. Kay bisag yung agios pagka-loud, diri na ako deads na. Murag definition lang sa shout, sigurado singka. Ano eh? Bolo versus Nox, mga tumalibay! Rapolo, kabagatan dos. First battle karong gabi una. Nox versus Bolo. Yo, lang sa balik-bay. Bolo de ball. Sorry. Judges decision 4-1. Paglalas para ni Bolo. Shout out Nox. So, shout out abilidaran, CD Buangon. Palong judges, dali lang. Ako day usa sa ni buto ni Nox day sa katong purwan kay round 1 dikit ra kay sila part din sa round 2 si Bulo nakuwangan siya sa linya murag bitin ra kayo wala niya na tapos ang katong 2 minutes mo to gihatag na ko ni kuan niya sa round 3 tay ra sad sila para nako sa mo nang Bulo, mo nang Nox. Yo, Red Nox day ako ang gi-vote kay si Bulo. Gi-judge na ako sa pair rounds. Ang round 1 murag tabla kay murag nihunat pa silang duha ba. Kuha pa sila sa round. Sa round 2 mas atong focus nga reference ni Bulo. Okay man sad si Nox pero mas mulabaw jud si Bulo mas nahiyahan ang rounds kay mas bitaw siya.
sa round 3 dito na nabuntog na siyang maayo ni Bulo. Wala na nakuha si Nox. Samok na itong linya niya nga real dito na ni kusog na siyang maayo. Basta ito sa kayo siya last speed na. Round 1 tabla, 2 3 boom. Sila yung ibutaran ko si Polo sa round 1. Mas nabaw siya stage presence, mas encounter ako dali. Round 2 ni Bawi, sinobos nila ako. Feel ako tabla na ito para na ako kay Maria pa performance niya, nilabaw na kang Nox dali. Round 3, oh kabaw, starter ba ito, ano ba? Pero mas nabaw yun siya, kasi na ni landing galing niya. So ari ko butan ni Polo. Charles PPS tagak kay Apollo sa Trantonok akong gibuto kay si Apollo. Round 1 indot ang banat ni Nox pero nalabuan siya ni Apollo. Indot po na akong kung piniplan pa na pero nagkataon lang balls Apollo po na yung Apollo yung ngalan dito noon. Pero tungkol na nagigit ang round 1 ni Nox. And sa round 2, banat ni Nox is about balls, kaya po play po about balls. Pero Russian hindi naman niya dito about point guard, ako nang duman. Then, sa round 2, kuha dikit na sila. Gamay rag, gabaw ni Bolo. Russian hindi nga linya po katong Nox, pusit, ay Nox na Nox. Then, sa round 3 rin na nakatalo. Hindot yung na round 3 ni Nox, about ang goal niya sa Pandit. Which is, ilabaw na si Bolo sa suwat sa Pandit. Pero ang nakanindot kang Bolo kay Nashi nitatak na scheme which is itong clear. Nashi nitutuwa. Although mupuri ang round pero nindot tatak isa sa Lumad. So, nabutan ako balls. So, mas daghan ang pagka-balls sa balls ng running Nox. So, based on overall performance, mas nilamang si balls sa Nox.